Biyag ti tao. Ni, nagawit ka matid mundo. Apay, anda nalipatan? Trabaho, Berta. Ni, apay nga eh. Kawang ngarap ka tuwa. Nagsakit mo, dagiti ka kadwa ka. Nagsakit ka ni Danilaw. Trangkaso mo ni Albert. Anya, kadapay mo dagiti dagduma kakadwa mga agkabiti di kalsada. Yak ka tsukaran, dagiti at tao. Yak kursumara, ti panagsasaw, dagiti at tao. Ano mo, maturab ko, ti mugmuging tanong kamkamalidanay. Saan man nakasta ti panagsasaumot? Nasaya atay ti kastangay bagbagam. Kas kalaubing. Laklakayan kan nganday tapay la makiap-apat araramideng. Saan ak mga makiap-apat? Ibagbaga na po na. Berta! Saan agad? Nagda kayaw? Ni, nanti susay. Ha? Dumanon kayo, antay! Adda nila kay Mau kaanakan. Adda dita sili dante, agsuksukat. Apay aya. Adda ko maibagakin ko na. Ibagayon tay. Yung pagsayatan ako, ibagayon dagusin. Ang mga pagdaksan ako sana. Ay sos, pagsayatam day tawi, tapagkwarta ang baraw. Plano nga minggay inauna nga anak ko ti agparamid iti balay na. Busy met da Fredo kan pari Django a karpintero dito lugar tayaw. Si Kansalat bakante a karpintero ita. Ay, woy, nantay. Ano yung mga yayam kanya? Siya tagmamatay. Ako na nga ginanaan ko man. Angin mo na kayo ti mga yap kanya kakasigay. Banat. Ngam, kasano ay ti pamayan niyaw. Purdi, yaw no kontrata. Ah, ay tinasaya. Kasaritam tuman ni Uncle Yak baraw. Ta iso ti makaam mo amang desisyon iti dayta. Adda ni Edmundo dita salas kalawi. Imbagak nga agpaaramid ti anak ta iti balay na. Kayat naman. Anya? Kano natulag ko ni pare Django? Anya, kunak man nubisay di kumparain. Si Mardeng kapayla ka now, tabitin di budget di posta. Anya, ay na, adda ditan ni Edmundo. Isong ti kasaritam, tamangan lugumura. Sapay interesado nga trabaho. Unay ka taya. Apay ngamin anak pangkadagos iji balay da. Apay ngamin inuray mo. Ingkakit kasaritan, tagur-ura yun dita sanas. Alan, ingka kasaritan lakay. Anya pamayan nyo yan kain. Purdi, yaw no kontrata. Kontrata mo ti kaya't di anak may baraw. At numapit ka no amalpas. Tanay, kumanda ni manay ti panagpakasyon dahil ti asawa na. Ay, may atangaraw. Mabiit at talaga, ano kontrata ang kain. Apay, dakil aya balay ti paramit na. Saan? Pasit lang. Bungalo time. Sige nga raw, mabiila dahi tangkal. Bakay, pagring ka. Ang kaglutong iti gano'ng mapagkabay. Alas 3 pa yung na iti parbangon. Nagsapakan. Sa pagmiya, tagtrabaho, tapnumal pa sa dagos. Anya, Agkapniya lahay, tayo ito alas 6. Di kumuntaw ko pagkarmusara, kaya yan ti trabaho. anya. Malaki dahin bumangon ka taon. Agsukata mo taon. Hindi kang digusan. Saan na? Manatak na itagigos-digos. Nga, darasang tagluto iti pagkabay. Nakunto ka nga kung kunayag nga asawa. Kaya, aldawan. Narabyan kan lakay. Kapilitan, nag-overtime ka. May mamalpas sa dagos ti kontrata niya. Kalay. Ay unay daytan. Awan ina namon. Masapa ka rumwar sa maladaw ka sumangpag. Mano lang ang oras di turog nun. Ayos nga, eh. Tinapat ka malpas sa dagos. Di balay kontrata? Nala, ika nga ro nagpulusan tamangan kan. Berta, apa nga kaslagyak makikita nila kayo hindi sila mo? Ay, busy nga trabaho manang. Apay, pagtrabahuan na. Di ta balay dan ti susay ha. Jay papaaramid ni insanta nga day abroad. Apay,
stay in aya ijay. Taapay ajak makikiti. Saan akas idi? Ano kasi nga agisal sa labayak iti linabaa. Kat makitak matin nga agkap iti paraangan niyo. Ay, masapa rumwar manan. Alas 3 pa ilay ti parbangon, rumwaran. Sa marabyan man ang asumangpo. Apaw! Unay mo't agagat kay asawa mo. Nalabas mo nga rin tararamidan man. Kapati siyak may ramraman na mapupuyatan. Tamasapul mo't nga ilutwak iti parbangon. Agriring mo't nurumwar adag kape. Anya! Aulan daw. Yawang mo dagos na martilyo kan lansa. Darasal. Unay ka buntog mo nga gunggunayin na yan. Iso adi ka makas-asawa. Tanagkinad ka nga gunggunay. Nagawa nyo tiyak gunay atap no malpas sa dagos ti trabaho tayo. Kiwarin nyo ta simintaw. Pagpalitada tayo. Uray di yung kiwarin na na yung bag. Basta nakiwar labas ay pabali na. Lakay, agdigos ka man mag. Nang angpop kan. Kagangay na ha? Taglinling ita nga rugat trabaho. Amok ang aglinlingat ka. Na magdigos ka mo ta. Manipod nagtrabaho ka, di kagdigdigos on. Anaktak na kadigos-digos. Kasano ang malpas ti trabaho? May nukasta. Kontrata ti trabaho may. So masapol ang malpas sa dagaws. At panayo na katibayan ng malpas sa dagaws. Kakaiso na malmalpasan di pala kontrata. Nakita ko nga ro di dilim mabasa kiti kalman. Apay nagbait mo nga eh. Kasta ka paritak na ito asawa. Bakit? Ang quality mo lang ata dahil dyan trabaho yaw. Ikaw na. Siya ko na iti ko na. Naglayo na niya kakartinti mo. So rumpang lapraw ka na niya bagay. Ipasina. Kada dito ko kumangay. Pasurti ka kanyak birta. Antay. Nalpasan ti kontrata. Un nga raw. Kasla magic mag dinamay amon iti balay baraw. Apag tarikmat. Siyempre, antay. Impuy-puyatan mo tayo. Nakadagiti kakadwa. Ay kat agyaman kami abaraw. Addan pag naudan ti anak may kan ti asawa na. Inton agbakasyon da manipod abraw. Ikaw na. Ay, tay. Kaya po. Ano sa blessing kayo? Bukudan at nagpa-blessing. Ay, siyempre umay kay tuamay. Edmundo, baraw. Awan trabaho mitasa na ya. Tatandraw. Nalpasan da kontrata kada antisusay. Apay da parami mau. Anda ko mga raw. Pa-extension na di balay may. Kurang na 24 di balay may. So apay ka maniti may sapay. Ay, kasta. Ay, kanya pa may anyo ay. Por di ano kontrata. Eh, por dia. Mapit mo na jay. Mabibit. Ano kontrata, tata? Por dia lata ni Tinal daw. Mabiit la day jay. Ay malugyak. Kanano'y pa kontrata. Basit mo ilay pa aramid kaw. Ay, makamo kay nga ron, tata. Huwag gayam. Dangay kanayon kami nga awan ija balay. Naglaklako kami kag aron ija ilay. Kuha mo na ti merienda kan kanami ti aldawan niya. Tanayo nakto ti pordiyam. Tanay, awang magluto iti kanam. Ikaw na. Awang problema iti day na, tata. Edmundo, agring kan, aldawan. Anyat oras niya. Alas 7 na. Di mat mangrugi kay iti trabaho mi ita ija balay da tatandro. Ingin na sa babay. Alas 8 ti sarakaw. Ang mo ritar. Tingnan mo pa, na? Na, maladaw ka na. Kababain ka da tatandro. Ha? Por dia mo iladay. Sama ko ata. Anya, kauray man purdiya. Rumbag lang masapa kalat ka. Hindi naman isuraw. Malay ka kanyang siya ka. Patay si kati makiportiya ka siya man. Ah, Yan may sawan na tatandraw. kauray man awanda. Surutom lang ti oras sa trabaho ma. Panahon naman dito ito na eh. Turog ko ba? Ito kasi may isang oras at turog daw. Ringin na ito na lasot daw. Naiyak vlog kong di-vlog ko na pagita ka. Magturturo ka. Ilang ko siya itagal na ka. So,
Diyos! Nakailag ka mo ditan! Alas 9 pa ilang nagsapa! Agil-ilag kan! Kaya ginanak. Nag-break ka, ay. Abos. Kapag ikaw, saan mo na? Ay nak, bumaong ka man dita! Intun masangkutan da kadagiti amom, kababain! Malamig ko sa mga kaya. Karagi sa mga timirinda, panawan na dito. Yan. Kabumangon ka nga ruglitan na! Huwag ka rin. Hindi na pula pi 8. Tapos na maulaw ah. Napatuga ka na kumakilaw. Mura 10 minutes lang. Ni, kadakan! Nagsapa ka na nagawin! Lunong mo kita. Alas 3 pala iti malam nagawid kan! Nasaba mo yung saba naman. Nasapa talas utsaw! Kumay. Kanong day tamo lagi ilag ti mapan mo kukuon sa ijay! Tala ka mamunay. Magdamakangagkan ka. Wala ka pardasa kang trabaho. Malpasagagos na niya, ha? Kanya, hindi pag-sweldo ah. Mawaring trabaho. Una yan tikas na pa nagpampanunot mo, Edmundo. Nakababa yung tikas na nga aramid mo. Nagtala ka mamay. Di si Candy mapanagtrabaho no kaya mau. Di ka gagyaman tatape pag-sweldo ah. Tuwad na mga yapman ng kanya nagtrabaho. Lagpas at tutay dyan. Kaano nga amal, Pastor Aramida Midmundaw? Nagpayag mo amalbas. Basta talaga, tanay. Masapo lang quality, di pa nakaaramid ti kwarto nga ipaparamid yaw. Narigat, ano sinsinan ti aramid, ha? Ha? Siyempre, plano ka na imbang, ano niya pamayak? Masapo lang siriga ka na imbang. Tapnusan abangking ti pan nakayaramid na. Kasmat itiin na po yung dayta, ha? Ayan, ano agluto kay itiin na po yung karasawam pa iti bagas. Karasawo man na imbang. Kalpasan na. Roko dum ti tanaw. Tapno mayat ti pan nakaluto na. Kinton na lutaon, linayam man na imbang. Tapno sana nakusay. Ah, Basta tirarami ka, tata. Iso nga di kikadyag ka na. Pimpinta sa iba. Iti pan nakarami, ti kwarto niyo. It's time to rest mo na. Ngayon raw. At dada, madadating niya plag-apply. Yan na. Na. Yan pa sila po. Ang buya, ha? Hindi niya makatulog, ha? Ay, huwag ka puloy ti hangin sila. Yan ti matulog. Nakamuskitero ang matay. Nakaulisa. Kinadapay po nga ka. Na. Ang mga dagito itay. Tumog na kanya bakit ko dagitay. Saan ako ko dagito? Day, nakarikan Midmundaw. Ha? Adda ka yaon. Itay pa'y lang ah. Talaga ngayon gagarak tinasapa nagawin tapno makita kararamidan. Gusto kayam tinaydanon kanya kararamidan. Ketapno di ka malamaw. Ikabil ko na itamos kitiraw. Ket ulayas. Tamangan no malamin ka. Ket tapungan. Tapno marelax ka maturaw. Ha? Alas 9 pa'y lang kagsapang. Narnakan ka ni Tito. Unay kan Edmundaw. Iso mo ilagayam asa na malmal pas ti papaaramid ka. Tan ado magayam ti oras sa pannaturog mo ngam ti panagtrabaho. Wow, nag-break ka. Tata. Ala. Magkatam amin nakagawa tagawid ka. Ha? Kahit lang dingiti ka. Hanggang diyang itin ti sweldo mitalawas. Tapno quits na. Ore, agreklamo ka. Sangwan ka. Sahur da dya alakandraw. Sayang ti makalawas sa sweldo. Di na mo intudaw. Ay, agtala ka! Gusto tinaramid da! Tapod no mga mintimbaga na! Ha, maladla daw ka lang arudan, agay ayam kapay. Uri asino mo't siguro nga amo at talaga makaungat. Pag nakmamday tan lakay, kababain! Ha? Sikan ti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Ay, Ad-addan nga awan mangalakan ka nga agtrabaho takas dati aramid mo. Kinaklo naman kan saan, talaga na partak ti trabaho no kontrata. Ngam no purdi ay itinal daw, agay ayam ka. Isong aklo nam day. ha? Ay, La.
Ala, aging ginadlakay. Ay, sus, apa yang ngay? Ay, ukom samet tay. Ay, Ngay? ha, Sus, ni. Awanan. Si Mardang Malaaw. kada siguro binta kabul ka na. So, nakukun ti daga. Allah lakay! Kita ti balay ti anak ta! Nay, narbamot na ni tayo nagginginag. Ay, sus. Apay ngay. Naglakamot anarban ti balay. Saan mo't anar ba to'y balay ta? Ngamday ta balay ti anak ta nga inaramid da Edmundaw. Narbamot na ti may saadi daeng. Ay, sus. Apay ngay. Kastaunay apong tokjay anak may. Tasinsinan mo't gayam ti pan nakaramid ti balay na Edmundaw. Kasano asin-sinang ka tinarimaan mi mga inaramay? Ay sana pud no day ta? Iso mo't lagayam anagbiit kayo analpas. Tasinsinan mo't gayam. Basit mo't gayam ting kabil mo alandok iti dideng. Pinagtutuon mo la dagijay halo blocks. Ha? Napintas nga paiso iti ruar, gapo iti pintura. Ngam sinsinan mo't gayam ti pan nakaramid na. Ha? Nangipanam iti kwarta nga intad mi kan ka? Intalok mi amin kan ka. Asi kati gumatang iti materialize. Kan aminan akasapulan. Ngam kastamot gayam tinaramid baw. Ulitam ti trabaho. Ha? Doblem nga aramidan ti balay tanakaw. Ngam awanan sweldom Edmunda. Nay, apay, hay? Agpili ka Edmundaw. Idarumda ka. Wano ulitam ti trabaho nga awan bayad mo. Ah, kino ka anak kanya ti asawa? Darumda. Apay, di dala ka siya. Ayawan ka anak-anakan dita. Basta no trabaho. Ano po ha? O anya, agpili ka Edmundaw. Idarumda ka. Wano ulitam ti trabaho nga awan bayad na. Kuha, sige nga ha? Ulit lang, nantay. Kaslakla narunaw nga ice. Gapo iti nakaro, abain ko iti dayda kanito. Manang biyanang. Jakon nakapalagpay. Isungay naramid kulatan ti kayatda. Tamukmat nga dabasol ko. Inulit ko nga rod nga naramid ti balay ti kasinsin ti asawak. Kat naggastusak pay. Kasta unay ti pungto ti asawak kanyak. Ngam binaybayaklatan tabasol ko man. Kat gapoy ti dayja na pasamak, nagbalin nga adal wenno leksyon kanyak. Kat jakon inulit ti inaramid ko. Nagbalbaliwak nga rod, kat idi nakita dagiti kalugarak ti panagbalbaliw kon, inayabandak manen amakipurdiya kadakwada. Alakastan, to'y pagayam mo, Edmundo. Amo man niya pagayam Edmundo, narigat nga mentag sasaor. Timang lukluk ko iti pada atao. Dati amo makalamang ka. Makaliksab ka iti ado a kwarta nga oray panagsaor metan dar aramidam. Angam di mo amo nga iti udi nakadakdakkel gayam ti mapukaw kan ka. Siyempre saan la a kwarta ti mapukaw, tapati panagtalagdag iti tattao kan ka. Day tangamen ti may sakapatgan, ti panagtalag ti panatao. Tano mapukaw day ta, narigatan nga isublay. Ano pa isaan ngamen, ngam kaduan na. Agyaman na kiting ka pa nagsurat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasalitaan, ni pagayam Edmundo. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, itingkay, panagdangay. Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Biyang di tao. Hello, naimbag nga oras yumanan gagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay tintay pa ng idrama, iti barumanan nga episode tayo. Kablaawan tayo pa da Angelico Belen. Kastamagtan kini Frances Harma di tayo Locosur. Ni Ador Cerezo.
kan kumpare na ni Mario Margate, kan ni Normalin Dagil, bakat ni kaasipiman dita Balete jadi Nueva Vizcaya, manipod ka ni kaasipiman, kablawan na kano ni bakat na. Inday laro dandanggan ti episode 182. Diday darama tayo. Biyag ti tao. Ay, kabagis. Kawan pa'y dagiti apo ko ta. Kawan ka pa'y mo't kabagis, Maria. Apayaya. Ay, nagpakuyog ako ba? Kay nakagpa-check up. Kanabayagan to'y uyag ka. Uwan nga pasaw. Di ka matlagi mimbagan ka ba, guys? Ay, huwag nga raw. Yak pa'y makaturturo ka. Hindi tirabi. Tuyag kag nga uyag. Mga numarabyan man na sumangpad dagay ti apo ko ta. Ay, siyak kumatimang kuyog kan ka nagpa-check up. Namnalakak mo't ngamin na mabambanaw. Agpadatanda ka, bagis. Agpadatamot ngamin na bakit. Nakapsudahan na. Ala, mapitlan. Tayo mga laman iti yang arkwabulong na inuman. Tayo iso ti inuman. Tapno makaginawa ka basay. Apong Pasing, agrobot kayo. Tayin-tay agpa-check up iti doktor. Na, anya ti pa-check up ko nga ikaw ang magsakit ko. Masapol a regular ti pa nagpa-check up yo, Apong. Tapno masigod, no addaman rumso asakit yo. Mawan sakit ko. Niapong yo amarya ti pa-check up yo. Tanabayagan jay uyok na. Saan nga gimimbag? Ay na, uminom tolatan iti mayanger abulbulong. Gastos laang no may pa-check up. Kadamot tay pensyon ko nga usaran niyo, apo. Ay saan? Para kada kayo laang ti pensyon yo. Kaasimot ti kabagis ko, Ay kataganos Uray tabakit matan. Naipapasnan ti nagbiag dito'y rabaw ti daga. Abay, kaya't napayla ti agbiag aya. Anyalat kukuin na dito'y lubungan aya. Kat saan matan na makatrabaho. Ala, agsukat kayo. Tamapan tayo iti doktor, Apong. Kat, kumusta nga iti papanyo iti doktor manong rito? Mayat-mayat, Marina. Inikkan ti doktor iti vitamina ni Apong Pasing. Ay, mayata. Masapulan na pigsak na sa lunata ka na yun ni Apong Pasing. Tani, sayang ti pensyon na numatay adagos. Wala. Sapay na wadwad matbase, ti pensyon na. Wala. Uri santang agtrabaho katumdas ti pensyon ni Apo nga para kada tayo amin. Awan mo't ngamin, mastra ka na trabaho. Huwag nga rod Isodyak lamak kaya sasawan, tanagriga mo ti panagbiag. Nakarkaro kanya ka. Jak mga sawan, taawan ipakan ko iti pamilya. Wala, agbaak tamot ka na. Akas ka ni Apong Maria. Wala. Anya nga nga rod. Aguy-uyok man na ni Apong Marian. Wala nga rod Sayang lang ti kwarta apang pa-check up kan ko ana. Awan met nga rod pension na. Anya po saran na nga agpa-check up ngay. Ay, pampanunutak laang manong. Narigat sa magtagbaak. Diyak mat kaya tagbalin ko akas ka ni Apong Maria. Ay na, di mo pa ila problema ang ti masakbayan. Ti agdamakit di ti problema ang ta ita. Ma-stress ka lang. At iti gatas yo, Apong Pasing. Aggatas kayo, tapno na pigsa kayo. Ay, agyaman na ka rito, Apok. Ato'y matikape yo, Apong Maria. Awan gatas na. Ne, apay. Masapul yo pa ilati aggatas ay Apong. Di kayo man nagpili-pili. Tawan mayam ang bagyo dito'y balay. Papakpakan kayo lang arudan. Agpili-pili kayo pa ilang.
Ay na, di mo matpagsawan iti kasta ni apong mo, Maria, ha? Simot! Apay ngamin adi kay nakiasawa idi apong. Tapno adda kumamot mga sikaso kada kayo, itatabaket kayon. Uray kong maa, no adamot pensyon nyo akas kini apong pasing. Ay na! Kasano ko mga agpensyon katsan mo tanakal pa siti panagadal na akas kanya. Iso adiyo ko matagibasitan mo't niya apong yo, Maria, ha? Kasimot! Aggatas kay kid din apong. Kidney, agkape kay matan apong Maria. Di kay agpili-pili. Anyat plano mi tibiyag mo? Talaga ka ding agbakan. Ay, kinapudno na. Agdanubyok mano. Iso na lang tawang mo trabaho na akas kanya. Anya? Kat? Anyat usarin yung agkasarngay no awan matgayam trabaho na. Oray saan kami pa yung agkasara mano. Agdan na kami. Anya? Pagnadan yung ay. Dito ya. Awang mo balay da. Makikabkab balay da lang itiikit da. Sus! Ha! Saan? Ha! Naglaingan day ta anobyom? Mainayon kid din, apapakpakan dito'y balay. Ha! Noawan pag naidan nyo. Nasaysaya at lang agpakpakit kan apalasang. Ha? No kasta, di mo kaya ta dito ti pagnaadan may tinubyok mano? Ay, kat saan Ha! Naimbag kumaa, no ada na talagad at trabaho na. Ngampada tamot nga istambay. Kasi mat ni apong pasing, no jay mainayon pa ila suportaran na, kat di na matkap-kapin ano. Manong? Diyak to pa'y mga isang petiti babae dito'y balay. Si Kantulagit din. Isong agkili ka. Isakripisyong tinobyom, tapno agtalinaid ka dito'y balay, wano makiasawa kan kuana. Ngam, pumanaw kan dito'y balay. Ay, diyak kaya ti pumanaw man kat no sinaanak tinubyok. Makamuditan na. Ay, katuan Amumat nga ado dagiti kakasinsinta nga agom iti sanikwa. Sana mabalin na pumanaw ta dito'y balay ni apong pasing. Dito'y talang, tapno sigurado adata timang tawid kadagiti sanikwa ama panawan nanto. Wan manong. Oy, Marina, si kamagam nita. Ni, adda kay mo dito paling kita taman eh. Way, ginagarak dito ang ginatang. Nabayag mo na di kayo nag-awid ang nidyo balayaw. Awanan na kita'y dingwan yaw. Nagbalindan awalang. Tawan matan ti amo day jay. Anya? Kaano nga agawid kayo balasang kaw? Mabayag pa'y siguro, tata. Makumikom kami pa'y nga minitikapsat ko, tabambantayan mi ni apong mi. Ay, nabiyag pa'y di pensyonada nga apong yaw. Wan, tata. Iso tibang bantayan mi kanimanong ko. Ay na, ibagam kinimanong mo, taas si kaswan na di talon yaw. Panagtatalon man ay. Saanan? Total, saan mi matladaga-day jay? Makital-talon kami lang mat. Ibagamin to ni takin ko ang ipasublat na niti sa balay. Anya, apay nga. Ti kayat me, tay kabukbukudan mi adaga ti sukayan mi, tata. Anya? Iso nga, amangan pekit tino saan kami nga agawi di jay. Uri takal kalapaw matla ti balay mi jay. Kan saan mi adaga ti nakaisaadan na. Iso nga uri di ka magawi dun. Anya? Rumwarta ka ba guys tayong tagpa-check up? Ay na, saan ka ba guys? Sak paminsan matlati panaguyag kaon. Wana, di ka mo't makapanganan. Una matimam na iti panagraman mo. Gagangay la siguro iti bakit ti kastoy ka ba guys? Malakit din. Uray saan kan nga digos, numalamin ka. Agsukat ka langan, takuyugan ka. Mga numaulaw ta iti dalan. Mabanog ta. Saan? Ang sarukod ta, ha? Adama dagiti sarukod ta.
alaki ding, agrobot kan. Apay arimor kayo adakda kayo apong. Kasanong no dadaka sa napasamak kada kayo itirwar. Masya nakmet ngarod ka ni apong yo Maria. Awan na, agas na. Naimbag ngarod tayong pa-check-up kaw. Isungay ni kanday ti agas kan vitamina na. Oh, agpache-pache apay lang amin mat ni apong Maria. Imbes nga ipalubos na kumantikas jay arik-rik naan na, tabakit matan. Kas jay atawan ti talaga pa nang ipulang iti biyag. Ay na, di mo matiruruman ni kabagis ko ha. Unay ka matan na rito. Di yun ulitin ti narami diyaw. Di dak pagpungtutan apong pasing. Nay, awan mo't kayam danuman. Naibus ti danaw mamainom. Mangkita akman di tarep. No adda mainom adanom di ta. Mawawa ka talagan. Ay nanay bagta dadanom di ta mainom. Apong, kapit ito nalang isa danom. Anan mo niyo? Ay ikat inumak ka. Makay ninumak nga minuna yan. Kat naibus ti danom nga inuman. Ay na, di yung mabalin ti uminom iti nalamihis. Ang mga nagpanatang kayo. Mala, isubliyo dita. Tagpagata akin ni Manong rito iti danom mainom. Ay na, aywanan nyo ka diti salon at yung apong. Di kay kadag suksukir. Tapno di kay agsakit. Mabit lang ha. Manong ritaw, ika gumatang iti danom tawan mainuman. Ay darasyan nyo nga ron, katanay. Mawawa ko na yan. Apong, mangan kayon. Nakaluto kami kini Marina. Kaya tiyo, taigawan kayo iti kanan nyo? Anyat linuto yung masida, Apong. Sinigang nga ikan. Presko nga ikan dayjay apong. Inikkan mi itinateng na. Sige, agaw kayo, tagsasango tayo amin ang manganan. Ingkayayaban ni Apong yung Maria. Ringan nyo no nakaturog. Ay na, di yu disturbuan ti pan naturog na apong. Agriing tulat ta, no mabisin. Ay na, mabisin akbatan anak ka rin. Naituro ko gayam. Anyat kukuan niyo apong. Mabisinak, mga anak ko ma. Anyat masida apaw. Ada na lokata na sardinas dita. Di kay nagluto iti masida ay apaw. Ay kat naibusan Turog tumad lang amin teraramidan nyo. Madi nga minti bagpag-ik apaw. Agigupak ko maiti sabaw. Ang umisa na balain. Di kay man nagpili-pili iti sidaan. Awan tumad lati makukwar tayo. Abay, agpen-pensyon kayo aya. No anya ti maidasar ka ninyo. Di kay agpili-pili. Takababain kinikabagis yung agpen-pensyon. Dinto pa'y agpili ni apong pasing iti sidaan na. Da kayon tulakit din apapakpakan laeng ditoy. Nangag ko amin ngayong bagbagan ni Rito itay kan kakabagis. Masaksak kita anak no kasya pagsasawanda kay ti sana nasayat. Ay, sa bagay, punumot namin awan may tultulong ko kan kakabagis. Awan may itad ko kwarta. Apag-atang iti kasapulan tayo dito'y balay. No saklamay sa awan problema iti dayta. Wan, ngam kababain kadag iti apo ko ta. Kabagis paseng. Di mo ikan kanoy da. Bayam tabagbagak to manida. Doon dala ko masabali papanak. Pumanaw akong dito'y kabagis. Ay, sana. Jak kaya tapanawan nak. Santang agsina, aging gat maudi nga angasta kabagis. Mati matirik na kamang panaw kan ka kabagis. Nga mabay na kadagiti apo ko ta.
Awan may itultulong ko dito, uy. Di mo latan kaskaso tanyaman ngay bagada. Bayam taong taktuman nila. Ay saan, di mo aramidan ti kasta ka bagay. Adada aguraan da. Tamaan mo anda nagipulong akan ka. Ay, saan? Siyak ti makano. Sana rumbang tararamidan da. Basta agtalinad ka dito'y balay. Saan ka pumampanaw, kabagis? Yak kaya tinala sa trato yung itikabsat ko rito, Marina. Agbalbalin kayo na bastos ka ni apong yaw. Ha? Apay, tikunayaw na saya at tararamidan yaw. Noon niya ko matitrato yung kanya. Isu matitrato yung kang guwana. Tano di kayo agbalbalaw na say-sayat lang na pumanaw kayo dito balay kaw. Ha? Ni, apay ngay akas tapong. Adon tinaitultulong mi kada kayo. Da kami taglutluto. Aglablaba, kanagdaldalos diti balayo. Nang papanawan da kami, akaslawan ng yaman na. Gapaw, tajak kaya tararamidan yaw. Apay, anyat impulpulong ni Apong Maria kada kayo. Iso atin na alas ti aramid na. Tagbalbalinan asip-sip kada kayo. Di kayat na, padaksen da kami. Nga uray awan met madingar aramidan mi kan kuana. Ay na, kanayo na mangag ko, ti panangungungot yung kan kuana. Kasla basura, ti pangibilbilangan yaw. Kabsat ko ni Maria. Kat no masahir tirik nana, masahir akmat. Isugad di ati papanawan nyo dito balay. Tawan mat may tultulong na dito, Apong. Mangan maturog la ti aramidan na. Wan nga ruda? Di pa'y makaluto mo. Sa ita, agsip-sip pa'y lakada kayo. May kariyo ka di atratuan nyo itinasayat ni Apong yo, Maria. May kariyo agbalbalaw kayo. Ay, no siyak. Awan tirumbang nga ikarik. Tawan mat tirumbang abaliwak. Tawan mat ti madingar aramidag. Uray siyak mata. Padpadaksan na kami langit ikabsat ko. Sip-sip na dyan kabsat yung Apong. Talaga natangkan tiulo dagi jay nga apo ko, kabagis. Pasensya kan kabagay. Mairamraman ka pa yan nga ung tanda rito kan Marina. Gapo kanyak. Natangkan tiulo buda. Ay, agrubat ka man kit di kabagis. Tadapa pananta. Sa dinaw kabagay. Basta dapa pananta. Adda sa rungkaran tao. Sino kabagay? Basta rumwarta. Adda sarakan tao. Mapantay jay balay da. Apay a pinalubusan arimor ni Apong Pasing? Amangan numabannog. Kat anya pa'y ti mapasamakan ko na. Nagpilit mo't nga ron marmanong. Ung tanak nalapdak. Anya? Nagkuyog da nga agkabagis. Ay kat kinuyog mo kumalatan idaa. Tamangan no anya ti mapasamak kini Apong Pasing. Numatay ni Apong. Awan ton ti pensyon na. Sana bali Nalawa mo't ti daga mapanawan na. Pagbingayan tanto ti mapaglakwan ta. Nukasta. Ilako tanto ti daga at awiden ta kini Apong Pasing. Uwanan tapagbingayan ta ti mapaglakwan. Sa tanto gumatang iti ure basit lalo ti pagpatakderan ta iti balay ta. Awan mo ngamin matawid ta kadag iti dadakkel ta. Tanakurapay dalaan. Kun adan kabukbukudan da pamilya. Isungawan manamnama ta kadakwada. Wen nga rod Ngam sa bagay. Kaya't kumatkit di tay tasing-asing mo, Marina. Lugan to matigatangag. Tay pampasahero alugan. Sumarunon to tilote kan balay. Kat, pagturugam tungay no awan balay mo. Ay kat makiturog ak to pa'y la iti ipatakder mo abalay mo kabagis. Na, umaga rin sa matyapit ko. Nakapsuta ko. Bumangon kay Kit din. Tamangan kayo, Apong.
Saan ang mabalin namatay kayo? Jak mapilit ti bagay ka bumangon. Jak kabala. Ala, tulungan kayo abumangon, Apong. Sanan. Jak matla makapangan. Apong, saan ang mabalin adi kay mangan? Tanakarkaro ako mapsot kayo. Kasano kami lang nga hinumatay kayo? Amoyo mo ngawan ti trabaho mi iti kapsat ko. Ay. Ala, ag nga kayo. Tauray na kaidda kayo, pakanan kayo. Kaya't ko di maturog. Manong, Ay, di mo pilitan mo talaga di na kaya't timangan. kasano da ito yan ngay? Numatay ni Apong. Ay, makita ni tilangan ni Apong asaanan nga agbayag. Isong awatan tan ano matayon. Awan mabalinta. Saan na bali? Adamot sa nikwan ang mapanawan na. Sa bagay matkit di ah. Kati plano ta di mo liplipatan manong. Patas ti panaggudwata, tapno saan ta nga agapa. Kabagay! Bumangon ka na, talabaran ka. Tanay, manual dawa na di ka nagdigdigaws. Manang pasing. Manang. Ha? Naglabis di ka bagis ka. Ha? Hala, saan mo tinagangangis di ka bagis ka? Ay, Manang! Manang! Abay! Ayat sang sangitan niyo, Apong Maria. Napong yapasing! Natayan! Ano? Jesus! Ay! Awan nga rutin na talaga. Mala! Tumulong ka nga agdalos dito balay. Talamayan tayo ni Apong. Lamayan tayo iti 2 Domingo. Tapno makaur-ur tayo iti tulong. Itatawanan ni Apong Pasing. Sumapol kayo niti sabali apag naidan nyo, Apong Maria. Taila ko minti daga anapanawan day di Apong Pasing. Ha? Wanapong, da kami tapo ko ni Apong Pasing. Iso da kami timang tawid kadagita. Da kayo ti pumanaw dito. Rito. Marina. Ha? Pasensya kayo. Lamsan ko nga ugali tag papanaw iti tao. Nangruna kat kabagyan kayo. Gamda kayo matla timang pupar sa kanya. Iso pumanaw kayo. Tawan karbangan nyo iti daytoy abalay. Hindi. Naglastog kamutin ngagsaoy di kasta. Sigat ipumanaw, takukwamin daytoy abalay ken lote. Siya ti adda karbangan na iti daytoy abalay. Gaputa siya ti nang ipatawidan day di kabagis ka. Aday ta ti papilis sa mga ipanagnak. Rito, Marina. Ni. Kasano ang napasamang ti kasta? Apaya sikatin ang ipatawidan day di Apong iti sa Nikwana. Gaputa na alas ti arami diyaw nga kapsat. Nakita day di Apong yu apasin ti kinaagom yaw. Ti kinawan respeto yaw nga po ko. Apong, pagkawanan da kami kuma. Sorry na yung bagbagami nga awan serbiyo iti da iti abalay. Ay, Apong. Ay, kuha. Ay, pakawanan na kami kuma. Ay, pangasiw. Ay, saan da kami kumaapapanawon dito eh? Awan papanan mi Apong. Ay, lading itak. Gamada na ya baka kaduak ngag na dito'y abalay. Lading itak. Nga mawanan panagtalag ko kada kayaw. Pasensya kayaw.
Ngamdiak maliklikan ti agatap iti saan anasayaan. Awan pensyon kaw. Katamangan no idagdag yu ti panakatay ko. Tapno maalayon ti kay kayatyaw. Eso ada say-sayat no mga yabak iti sabali akaduak dito'y balay. Uray siyaan ko wakab kabagyan dayjay. Tamok ngay sakit na. Kan mapagtalkan na tao dayjay. Kat bayat ti papanaw yaw. Siyapay kumata makaamiris kayaw. Kat di yung to kumaipakat iti sabali at tao. Ti kasta nga ugali yaw. Apo. Ala, pumanaw kayaon. Awan na saya at ngaitden ti kinaagom. Dalusam ti rinuker nga aramid mo, tapno na saya at to titong palmo. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Kat diyo kumalipatan ti like, share kan subscribe dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Manang Biyana! Naimbag ngagsapa aldaw kan rabi, ititonggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kani pagayam tayo nga inga, sana apod no anagan, tintay drama itangan sakbay na. Makablawa man pa ni Ray ang Kiano, Dita Qatar, ni Cristel Joy Marba kani Mardom Dumanais. Kastoy man ti kunani pagayam, inga. Dear manang biyanang, arapaap ko ti maadaan itilugan. Kat isupayan ti jak pakaturturugan no daduma. Kat gapoy ti day tataringagay ko inaramid ko ti amin akabalak tapno mapatganday ta akayat ko. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Pedraw, lakay. Napintas da ito yung pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga, isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Dahil ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, adan to ah. May mayat no maadaan tan iti garahe. Tapos sumarunod man. Kita man ni tata rito. Kimatang iti kalso. Kabigatan na, nangabak itilugan. Nairanran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahe da ito, ilakay. Kasigurado, adan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamay at ijagarahe aya. Kasano nga tati kalawan. Ay, apoy, dayak pa yan ang pampanunod no kasano ti pamay at. Jak maplano ana imba. Sapay jak man makaturugan. Oh. Uy, Pedro. Drink ka man. Pedro! Drink ka man. Payaya ba kayo? Drink ka. Takadwa ka sana makatulog. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amom amat maturog ti tao, ringin na. Sao kamut asaaw? Sapay isab-sabay mo, tagkuti-kutay. Ay, ako. Masurunok na road. Tanagimas titurog mon. Idinto ta siya. Tatadak pala dito ya. Sana nakatulog. Ay, basol ko nga raw, mo di ka makaturaw. Apay namin nakasto yan. Uray, ano ba? Talaga, ajak maalat ituturog ha. Masurunok. Diyan mo kang ka, Aprusan man to'y ulo. Tatlong akaturuga.
kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Mutun Uri, anaan mo. Talaga saan ka makaturo? Nagkapi ka man siguro, itay Kauwan takapimot nga ruti agas. Panog. Isong lagayam Siyak tubay. Nagkapi iti malang. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasan ti pa nagkapkapain. Aho! Patsyong kape. Naglaladutak mo dyan kape. Pamigsak day ta. So, adi naglakdan nga agkape. Pedro, Lagi masayang din kape. Lagi mas di pa nag-aayos na iti karang. Ay, nagkapkapi ka manayin. Kakakapimla itay. Yung magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa amin. Nagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka din. Taday to'y laang matilibangak. Ako na da. Haw, nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras nagkapi ka. Intong kwan, di ka man makaturo kay. Di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't baka inaigan na iti dayta. May saday ta arasaonin ka. Gusto mo ko mati mamidlo. Wano mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inuman. Kape wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba, ma'am? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapi ak iti diretso. Wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Dibi na. Ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kaya't na nga ta akong trataan. Diya ipaaramid ko agarahin eh. Kaano nga dawayanan. Ilupas dala ka nun der. Aramidan da ako sinatibus na. Malpas da siguro itang aldaw day jay. Kaya na nga dati agaramid iti garahe. Ay, kakayat na aing ka. Kano di na kaya ti mabakbakan ti dayjay nga asawa. Ikayat na ka diretso ti trabaho na. Tapno diretso mo ti panagswildo na. Ay, kano pakibagam tuman nga rod kinkwanan niya. Tagparamid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, wal! Adan taw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Nakay. Kauman, pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Kawa mo ilugan mo ngay garahay. Adan to, Sumarunong to, tilugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Kadanyat amom ngay, no adan to pangabakak. Ay na. Ho! Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang nga minakanayon ti turog mau. Iswakas na ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Kita man ni Tata Rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanra na la siguro Ay, basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami da iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayaw na nakaw. Untatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Anda mo nakasurat agarahe dito isang wanan. No kasta, garahe yun dahi tao'y. Dakam mo ka ni Inga. Mabagbag titsan. Apay aya. Kasano ngay may? Nagparamid iti garahay. Awang mailogan na. Kano kumatang tungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagparamid iti garahay. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awang mailogan na. Haw? Masuro na. Ay, nakatulog man yun, Pedro. Abang, nakaada yung iti taga-init. Ano siya?
Diyan pala ba ka? Ay, panunutag nga noan niya ti pamayak ang maadaan. Nabayagan na pa ako na. Napaarami ako. Awan mo sumapay alukan. Abay ngay, tatarita. Kalsutin mo na nga inala na. Pagkamuan ta, adamot lugan na. Siyak na yun ito. Pedro. Agreeing ka ba? Pedro! Apa ya? Launan ito pagpang. Jakmot lang. Puro ka. Apa yang harus taringin na ngay? Agaramid kan tuman. Iti kalso tilugan. Anya? Ay unay ka matay? Ti talakal so ti ririing mo kanya. Wen ko namon paron to ti agreeing intong bigat. Agaramid ka iti kalso. Anya? Wine. Maturog tangarudain. Disturbo kay ti pan naturog inga. Ala. Pagka nakita dito'y asyap dito'y online. Hapaw. Ado mo gayang pisekan an lugan. Why? At na nalaka dito. Ala. Ay. Apay na isala nakita dito. So kita dikikatano. Ay, wan. Uray tayo nalakalaan. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir. Siya kay buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day jayan, ma'am. Nalaka day jayan. Siyak lang tikas dyan, presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man. Kaano, madam? Itan, sir. Wow. Nagpintas gaya ma talaga, San laang na iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na yung bagday, ha? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Jak pa'y amo ti hagmanig, sir. Ang agsursura to. Kastaya. Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am. Ay, mga yabak to iti driver, sir. Jak pa'y mutalain kita. Awan pa'y mutalikwa. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangila ko. Ang mga numagatang ti sa bali. Ay, isaan, sir? Di mo itid ay ti sa balay. Siyak ti manggatan. Iyo nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, uwan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Diyo ibaybayag, ha? Nagkapuan, Pedro. Napang kuman impastor tayo lang. Ha? Nangipasturam nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya mangagab asasawam may. Awam magtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sa bali a lugar ke adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga. Ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng ayan. Saan? Danag mo na yan. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagiti karne ngay laklako yung. That's okay kapag gatgatanga. Balasin ka. Hapay ka, day. Amang ano kaya ti gumatang itinwang. Ay, ado pa iti lakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapola. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag ng jay, tata. Isa dino ti lugar yo ayan. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Mabandog kayo laeng. Siyaklat tan ti mangyag ditoy.
Angam, napartin nuyag ko dito. Malama ka mo ka. Iperkilo tanto nga rodaan. Angam, ada mo yung nagparparti dito, tata. Ada, di ka na ka. Pumaparti na siya. Iba kayo man nga ron tatangdanak. Ikuyog ko kumanga agawin. Madapay may trabaho na. Malam tao no madismiss iti trabaho na. Ay, kat urayo ko na tata. May mayat no rabi Ay, ayos laang. Uray marabyan kami ngagparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Oh, narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti at parte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodyak rodyok niya. Ay, oo na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamaw, ading ko. Nagagapo ngay. Apay nga ita ka la sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaak di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso jak nakikaidakin ka. Anya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Amangan numaladawa. Ay sus, magtay may kayo adagos, ma'am. Ada mga laala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Yawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang i-drive. Dinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayong nga na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taon nagtikutse. Pangururayak kan ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may to'y kinatang ko alugan. Natsaw! Anya nga. Di ada mo lang nakaparada alugan dito'y. Inga pa kay. Ha? Papupuka mo tayo nga. Anya? Ay, sus! Nung kunaktumot nga mingkin ka, asaan atila pangipaspasturam. Taadun, ti agtatakaw ita. O, anya ngay? Sigurado, tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsapaw. Ay, nasaanan? Tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Tugot na aya, pati jay talina? Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsak. Madlaw anay gagara, anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano da ito yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggen. Ay, akin lugan ti nakaparada dito. Yak pa'y napansinan. Gapo iti danag ka. Ay, lugan taray talaka. Ay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan ngagbaneho lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit din day jay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan tane. Jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaus usar. Malala. Alam nga ti susay. Madimay. Di magantar. Oho? Di samot ammo. Imposible
Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo ta sunsen. Saan? Jak amo ti kalikuto dita. Ning kaya banin sa mau. Tayo sa timang paandar. Mabit laeng nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan. Lakay, kung naninsan ko. Adan sa kano problema. Kaipan nyo Anya mo dahil ta. Hindi pa ilan na us-usar. Ng adapalyanan. Sumurot ka. Sana yung tadapapanat. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manay. Ay naku ko. Ay, jak kumakayatag sa ungam na sa isaya at numamuam da ito'y. Ha? Anya dahil ta dibina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukawan no ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ijay umamay. Kat nalabasan may iday din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naadda ebidensya may. Iso ang naturadak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngat. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakin ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan ba na babae? Sige. Di ka madanagan, di na. Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot yung umawamagay. Sinaw! Koko. Oh my God, dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Preno tilugan ta. Anya? Naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wala, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Ala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagpagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw itinwang. Lalakim ka day, Nene saan? Wala mong dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kayo tinang takaw itinwang ta. Lalakim di kadwam. Ibagam tagpaisaw, nay. Saan ko lalaki day jay? Tinangdanak lang nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwak iti day jay. Isuting gatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mat gayam. Nagadutim, bagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan, tinapasamak. Day tati magganap, ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan, gapoy ti daytang. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawang tagpaimbag. Day sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na kuma. Kunak no paypayswan nila kay ko timbagana nga isublina kon kadagiti dadakkel ko ngam saan tanasyan matla ang kanya. Mababainak gapoy tinaramid ko. Iso nagtalina dakiti unag tibalay mi iti sumagmamano a bulan. Ket idi na imbaganak, impakita kiti asawak ti panagbabawik, babaan ti panangasikaso ka na imbag kankwana, kan ti panang tulong ko kankwana iti trabaho. Alakastan, ti pagayam mo, Inga. Ala gagayam, di tamanan tinagpatinggan ti sabali manan napakasaritaan ti may sa pagayam, musical scoring. Eli Palacio. En your nose, para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kat Diyos tangina iti tunggal may sa.